Maayong adlaw, hapon or gabi sa tanan kung unsa man kamong orasa nga nakigdugtong niining atong panimahon karon. Usa ka malipayong pag-abi-abi alang sa tanan, ang pulong sa salmista diha sa Salmo 134 nagingon, "Duol kamo og dayga ang Ginoo, ibayaw ang inyong makamot diha sa pag-ampo." Aniya kita karon naghiusa alang sa pagdayeg o pagsimba sa atong Ginoo uban sa pag-ampo o pagpasalamat kaniya. Mao nga hiusahon ta ang atong mga tingog sa pagpatugbaw diha sa pagdayeg sa atong Dios. Uban usab sa atong mga pagtagad, nagapadayon ang atong mga buluhaton sa iglesia. Salamat kaayo alang sa inyong mapadayunon nga pagsuporta, financial, mga pag-ampo, pagdasig ug bisan sa unsa man nga mga pamaagi. Kamo naningkamot sa pagtabang sa atong simbahan o sa mga buluhaton sa simbahan. Salamat kaayo mga kaigsuonan. Padayon ang atong pag-ampo alang sa tanang makaigsuonan nga anaay gipangbati sa ilahang pisikal nga panglawas. Atong pag-ampo nga ang Dios magapanalangin o magaayo gayud ngadto kanila. Happy birthday alang sa tumakaigsuonan nga nagasaulog sa ilahang birthday or adlaw nga natawhan sulod niini nga semana. Labi na karon nga adlaw nabasig na ay nag-birthday karon February 14. Happy birthday alang sa tanan nga nag-birthday karon o karon nga semana. Hinaot ang grasya o panalangin sa Ginoo mo'y mag-aabot o magabubo diha sa inyong tibuok nga kinabuhi. Og happy wedding anniversary sa mga magtiayon nga gikasal karon nga adlaw, February 14 o sulod niini nga semana. Hinaot ang gugma sa Ginoo nga maoy naghiusa diha kaninyo, gahiusa ninyo diha sa kaminyoon, magapabilin kining mainiton. Uban sa atong mga pag-ampo nga ang gugma sa Ginoo sa kanunay, maugayoy magahiusa kaninyo. Dili lamang diha ingon nga magtiayon, bisan pa diha sa tibuok ninyo nga panimalay. Ang communicants class nagasugod na kini alang sa atong mga kabataan nga nag-edad og 12 years old. Every Saturday, whole day ang ilahang communicants class. So nagsugod niya atong niagi nga Saturday. Padayon kini nga ang ilahang klase hangtod sa moabot sa Easter Sunday nga mao ang confirmation. Ang culmination nila mao ang confirmation nila during sa Easter Sunday. Now, sab kitay adult communicant class. Every Sunday, alas 8:45 sa buntag hangtod sa alas 9:45 sa buntag sa pastor's office uban ni Pastor Cal. Kung naa ka may mga concerns o mga pahibalo o pangutana, ang atong telephone number sa church office 4920034. O makontak usab nato ang church staff diha sa Messenger o text o tawag para sa inyong mga prayer request o church concern. So please inform ang atong mga pastors sa inyong mga prayer request para atong maapil kini sa atong mga pag-ampo. Mao lamang kana atong mga pagtagad o mga pahibalo niini nga takna. Andamon ta ang atong kaugalingon o pasalamatan ta ang Dios. Ninihigayon na sa atong pagsaulog sa Ash Wednesday o simbahon ta ang Dios diha sa Espiritu sa kamatuuran oban sa iyang gugma sa matag usa ka nato. Come and be joyful, come and praise the Lord. Sing with gladness. All be praising, Be praising, be praising. God is faithful and true forevermore. Come and worship the Lord your God, Creator.
Creator, Redeemer, and Friend. Come, brothers and sisters, the temple of God is open, and our Lord and God is waiting. Lift up your hearts and voices to the majesty of our God. How great is our God, who steadfastly gives life and constantly provides and offers the best for us. The Lord is one God. Love the Lord with all your strength, with all your heart, and with all your mind. The Lord is mighty and worthy to be praised. Let us sing the greatness of our God. Loving God, continue to show us your wondrous love. Surround us with countless acts that tell your majesty. Refresh us with your goodness and mercy. Come dwell among us, and through Christ, as we praise and worship your name. Even as we together pray in saying, Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sinned against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom, power, and glory forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Ghost, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Amen. How can we thank God with our hearts are too far from the Holy One? How can we worship God if we conceal our sins? Only with a clean and humble heart can we genuinely worship God. Let us speak to God truthfully as we confess our sins and ask for God's forgiveness. Together, let us approach God in prayer.
We hear you calling us, O God, yet often we do not understand your ways and purpose. We wait until we are ready and feel secure. We delay our commitment and obedience, often faltering in our confession. We seek you as we often encounter deep waters of trials and often cannot find out our way to you. You believed in us, even if we failed. You trusted us, even if we were unfaithful. Restore us, Lord, and renew our minds to see your light flowing through as we immerse in the tragedies of life. Fill us, for we are empty without you. We have tried our healing methods, and they have not worked. We felt like we are an oarless, sailless boat drifting in the water, unable to gain direction or see the shore. We long for home and hope. From across these waters, you have called us. Now we come before you, seeking your healing and forgiving love. Amen. Hear the good news. Christ Jesus came into the world to save sinners. He gave power to his disciples to declare and pronounce to his people, being penitent, the absolution and remission of their sins. I declare to you, therefore, that God is just and may be trusted to forgive your sins and cleanse you from every kind of wrong. In the name of Christ, I tell you, your sins are forgiven. If you would have the life God intends for you, be you likewise forgiving. Amen. Magampo ta. Labing gamhanan ug maluluyon nga Dios, ania kami nining kalibutan, diin ang seguridad nga among nasinati. Natandog kini sa mga panghitabo o makasinatian nga wala na mo damha. O nitayog sa among kalinaw kalipay. Sama kini sa yamok og aso nga nahanaw. Apan niining higayuna, uban sa among pagsaulog sa Ash Wednesday, kami napahinumduman nga ang mga butang nga among giila nga naghatag og seguridad gawas diha kanimo. Kini kakawangan lamang. Bisan kining among lawas nga gipahimuslan gikan sa abog o sa abog rapod mo pauli. Ikaw ang nagmugna ug nag-umol kanamo o Dios. Ikaw ang naghatag kanamo og kinabuhi. Ikaw ang nagpahiluna kanamo dinhi sa kalibutan. Ikaw ang Ginoo nga among giila nga magbubuhat, manunubos ug magsasangkap. Mao nga diha kanimo kami nagatawag, nangamuyo ug nagahangyo. Ginoo ang makasinatian sa imong makatawhan, nagkalahi-lahi man. Among pangamuyo nga hatagi kami og kalig-on. Taliwala sa mga problema o pagsulay. Hatagi kami kalipay taliwala sa makaguol, kasubo o kahasol sa mga panghitabo diha sa among palibot. Sa among panimalay o bisan diha mismo sa among kinabuhi. Lamdagi ang among nangitgitan nga paglaom o pagsalig. Dasiga kami sa among pag-alaga diha kanimo o sa among isig kaingon. Hatagi kami kaikag sa pagsusi sa among kinabuhi nga andam mutangtang sa mga negatibo o dili maayong panglantaw, panghuna-una o tinguha. Apan puna kami sa imong grasya o panalangin diha sa among panghuna-huna nga anaa ang kalinaw, sa among pagbati nga naa ang kalipay o kahapsay sa pagbati, sa among pisikal nga lawas nga anaa ang kabaskog o kapiskay, sa espirituhanong kinabuhi, nga anaa ang kalig-on sa pagtuo o pagsalig diha kanimo Ginoo. O panalangini kami o Dios, uban sa tibuok namo nga panimalay,
Sudunga ang kahimtang sa matag membro sa pamilya o aga ka diha sa imong gugma o kaluoy. Ang mga tinguha o plano sa imong makatawhan. Buligi nga mahimong magmalampusod alang sa kaayuhan o kaangayan. Ang imo makatawhan kinsa nagasaulog usab sa ilang adlaw nga natawhan. Lipaya o giyahi ang ilang kinabuhi uban sa katuigan nga imong gihatag. Bisan pa o Dios diini nga adlaw, isaulog usab sa tibuok kalibutan ang adlaw sa kasing-kasing o ana atong kalibutanon nga paghigugma. Itugot o Dios nga maong gugma gikan unta diha kanimo. Ang maong gugma nga diin o Dios maoy mo patigbabaw. Ang maong gugma Ginoo nga imong panalanginan. Ang imong gugma maoy untay magahari diha sa matag usa nimo ka makatawhan aron mutunhay kini ngadto sa tanang katawhan bisan pa diha sa komunidad o sa tibuok kalibutan. May gugmaon o balaan namo nga Dios. Ang imong simbahan, ang United Church of Christ in the Philippines, national jurisdictions, conferences, o ang mga local churches, bisan pa kini iglesia lokal sa UCCP Iligan. Ana ay mga daghang mga bulhaton o activities. Among pag-ampo nga ibubo ang imong paggiya, pag-uban o pagpanalangin, uban ang proteksyon, aron ang mga buluhaton mahimong malampuson. Bisan pa o Dios kami nag-ampo alang sa tibuok nasod, ang nasod nga Pilipinhon, uban sa pamunuan o pagpaningkamot alang sa kaayuhan. Among pag-ampo o Dios, ihatag ang imong paggiya o pag-uban aron mo patigbabaw ang gugma o kalinaw diha sa pagdumala o sa pagbuhat. Among pag-ampo alang sa tanan nga magaabot ang imong gugma, kaluoy, kaayo o panalangin. Hinaot kini among pangamuyo, mudangat diha sa imong atubangan. Pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.
Ang patukuranan sa atong pagpamalando makita diha sa libro sa Genesis chapter 2 verse 7 o sa Genesis chapter 3 verse 19. Unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta ug nagbuhat siyang tawo gikan niini. Gihoy pa niya ang buho sa ilong sa tawo sa gininhawa sa naghatag og kinabuhi ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. Magpatulo ka sa imong singot o maghago pag-ayo una pa mohatag kanimog abot ang yuta. Hangtod mo balik ka sa yuta nga imong gigikanan. Hinimo ka gikan sa yuta o sa yuta ka mo pauli. Mo kini ang pulong sa Dios nga atong pagapamalandungan. Maayong gabi sa tanan. It's Valentine's Day. And today we celebrate the Ash Wednesday. Ash Wednesday, mao ni ang unang adlaw sa Lent or Quaresma. Since Heart Day man karon or Valentine's Day, ignon ta ani pagsulti. Ash Wednesday, mao kini ang unang adlaw sa paghingpit sa gugma sa langitnong Amahan alang sa tibuok kalibutan. Kay sumala pa sa John 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa paagi nga gihatag niya ang iyang bugtong anak. Ash Wednesday usa ka kay gayunan sa pagpahinumdum kanato nga ang tawo hinimo sa Dios gikan sa yuta o kini anaay katapusan nga mao ang kamatayon tungod sa sala. Apan gipasig-uli sa langit ng Amahan, pinaagi sa kamatayon sa bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Again, Ash Wednesday mao ang sinugdanan sa pagsulod sa Quaresma o penitential Lenten season. Sa early Christian church, ang gitas-on sa kasaulugan sa Quaresma, lahi-lahi kini. Apan magsugod kini unom ka semana ayha ang adlaw sa pagkabanhaw. Ang ilang gihimo ani nga panahon mao ang pagpuasa sulod sa 40 o 40 ka adlaw. Pinasubay sa gibuhat ni Ginoong Hesus nga nagpuasa sulod sa 40 ka adlaw dito sa Kamingawan. Dabatasan sa Roma, alang sa ilang pagpinitensya o pagkinulsol sa ilang mga sala, kini magsugod, pinaagi sa public repentance, sa unang adlaw sa Quaresma, agig pagpangandam alang sa pagpasiguli sa sakramento sa Eucharist o balaang panagambitay. Ang ilang himuon, mao ang pagsabwag og abo, magsulob og sako, ug mag-inusara hangtod sila mapasig-uli sa Kristohanong komunidad inig-abot sa Huwebes Santo. Sa dihang kini nga practice, wala na nasunod sukad atong 8 paingon sa 10th century ang ilang gihimo diha sa pagsugod sa pagsulod sa panahon sa pagpinitensya sa Quaresma. Gisimboluhan kini sa pagbutang og abo sa mga ulo sa tibuok kongregasyon. Sa moderno nga kasimbahanan sa Roman Catholic Church, ang abo nga ilang gigamit sa pagbagli sa ilang agtang, mao ang abo sa lukay diin kini gigamit sa previous nga Palm Sunday. Diri usab sa atoa sa dihang nagbaglis kita og abo, ang abo gikan kini sa abo sa lukay. Bisag wala kini na mention diha sa Bible ang Ash Wednesday, apan anaay mga nahisulat diha sa Biblia. Mga sugilanon o asoy sa mga katawhan diha sa Old Testament diin nagamit og abo o abo ingon nga simbolo sa ilang paghinulsol, pagpinitensya, pagbangutan o pagsubo. Sa matag higayon nga magsaulog kita og Ash Wednesday,
Kini nagpahinumdum kanato sa pulong nga ginalitok diha sa panahon sa lubong nga nag-ingon. Atong itugyan kining lawas diha sa yuta. Yuta ngadto sa yuta, abo ngadto sa abo, abog ngadto sa abog. Kini nga pulong gisulti unang-una diha sa Garden of Eden. Human si Adan ug Eva ni kaon sa bunga sa kahoy sa kaalam sa maayo ug daotan. Ang Dios niingon ngadto kanila. Magpatulo ka sa imong singot ug maghago pag-ayo, una pa mohatag kanimong abot ang yuta, hangtod mo balik ka sa yuta nga imong gigikanan. Hinimo ka gikan sa yuta ug sa yuta ka mo pauli. Dust to dust, ashes to ashes. A plain reminder of from where we arose and to where we shall return. Genesis 2:7 atong gibasa kaganihan nag-ingon, unya mikuha ang Ginoo og yuta ug nagbuhat siyang tawo gikan niini. Gihuypan niya ang buho sa ilong sa tawo sa gininhawa nga naghatag og kinabuhi ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. Sa tinuod lang, we are by nature and action a walking, talking, thinking, doing package of dust and ashes. Mga bisag unsaon nato og kaligo og nodnod og sabon kining atong lawas, pagkataod-taod na gihapoy hugaw. Wala kayo'y bili ang abog or dust o ang abo or ashes. Kasagaran, everyday nagtrapo ta sa mga appliances o muebles sa matag balay tungod kay abog. Ilabi na kung naa ka nagpuyo dool sa dalan. Naaman gani abog bisan pasulod sa aircon nimo nga kwarto. Sa mukang taog dili ta ganahan og abog. Likayan nato ang abog. O kaha, dili ta mutunob sa yuta, kay hugawan ta sa yuta. Pero nalimta nato, nga kita di ay mismo, gikan ni anang mga butanga, gikan kita sa yuta, gikan kita sa abog. Uso na karon nga kung mamatay, i-cremate na. Dili na ta muhulat nga madugta rag iya ang lawas sa tao. Unya ang abo, inighuman sa cremation, ang uban, ilubong, ang uban pod isabwag sa dagat o sa suba, ang uban pod bahin-bahinon. Ang isa ka bahin, dalon dito sa isa ka anak, isa ka bahin, ibilin sa ilang balay, ang isa ka bahin to dito gidala sa paryente. Kining mga butanga, nagpahinumdum ka nato nga gikan kita sa yuta o sa yuta ra usab kita mobali. Usahay lang, mahimong confusing ang kamatuuran sa pagkakristohanon. Nakadungog na mo ani nga illustration, ako lang gyapon ning balikon to remind us sa abo. Sama sa nahitabo sa usa ka bata kinsa first time niya nga nakatambong og funeral service. Katambong og lubong. Ang minister nga naglubong niingon, abo ngadto sa abo, yuta ngadto sa yuta, abog ngadto sa abog. Wala nakasabot ang bata. Naglibog siya mao nga nangutana siya sa iyang lula nga kauban niya during sa lubong. Ang iyang lula nag-explain o nagpasabot nga hinimo kita gikan sa abog, kung mamatay ta, mahimo putang abog. Okay, nakasabot na ko, niingon ang bata. Pagkagabi, inisulod siya sa iyang kwarto. Sulod niya sa iyang kwarto, nikalit siya og singgit sa kahadlo. Iyang mama ni dali og adto niya unsay nahitabo. Niingon ang bata, naay namatay nga tao diri sa akong kwarto. Kay daghang abog. Again, physically gikan kita sa yuta o sa yuta usab kita mubalik. O mauni ang tao. Nahimong maanindot
ang giporma nga gikan sa yuta sa dihang gitayhupan kini sa Ginoo sa makapabuhing gininhawa. Nagsaulog kita og Ash Wednesday. Aron sa paghinumdom kanato kung diin kita gikan, o nagsaulog usab kita og Ash Wednesday sa paghinumdom kanato nga anaay nagbuhat kanato nga mao ang langit ng Amahan. Og nagpahinumdom kanato nga gihigugma kita sa Dios, mao nga gipasig-uli kita pinaagi sa dakong buhat sa grasya ni Ginoong Hesukristo. Ang Ginoo naghatag kanato og paagi aron mahimo kitang gawas nun, gikan sa abog ngadto sa abog, gikan sa yuta ngadto sa yuta. Ang paagi nga gihatag mao ang cross. Ang kamatayon ni Ginoong Hesus maong paagi sa Dios sa pagbutang sa usa ka timaan sa walay katapusang bili sa mga butang nga walay bili. Today it is for us to know and realize that God has chosen to give us some other life than that which leads to the load of dust and the ash pit. Og ang giingon sa Dios kanato uban niining atong pagpamalandong nga atong dawaton ang iyang kaluoy og atong hinumduman nga kita makasasala, kinahanglan maghinulsol og mutuo sa bugtong anak. Maayo man ang paghinulsol sa atong mga sala sa ingon aning higayon. Apan ingon nga magtutuo o ingon nga Kristohanon, kinahanglan nato kining buhaton matag adlaw. Dili lang panahon sa Kwaresma o sa Lenten season. Maayon man ang pag-ila sa kaugalingon ingon nga usa ka Kristohanon, apan kinahanglan kining buhaton matag adlaw dili lang panahon sa Kwaresma. Og maayo ang paghinumdom nga walay ritual nga makahimong matarong sa usa ka kasing-kasing diha sa tubangan sa Dios. Ang giingon sa Ginoo na kinahanglan natong buhaton ang pagkinabuhing Dios nun matag adlaw base sa gugma sa Dios. Dili kay mobuhat lang og matarong tungod kay nagunahuna kita nga dayigon ta sa mga tawo or anaay reward nga atong makuha gikan sa atong isig kaingon. Sa kanunay, atong hinumduman ang mga pulo nga atong madungog diha sa serbisyo sa panugyan. Yuta ngadto sa yuta, abo ngadto sa abo, abog ngadto sa abog. Apan kini nagpadayon sa pag-ingon, uban sa pagsalig akon kining yutan-ong balay nga atong gipuy-an madunot na. Hatagan kita sa Dios og balay sa langit. Usa ka balay nga siya mismo ang nagbuhat og mulungtad hangtod sa kahagturan. Ug ang buhing paglaom nga mabag-o kita pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay. Hinumduman nato kini tungod kay gibag-o naman kita diha sa buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Ang paglaom nga niabot kanato tungod sa kaluoy ug sa gugma sa Dios alang sa katawhan. Ang paglaom nga niabot tungod sa buhat sa Dios diha sa atong pagkakita og pinaagi ni Ginoong Hesus na mao'y nag-abli sa dalan ngadto sa bag-ong kinabuhi alang sa tanan nga maghinulsol og mutuo sa maayong balita nga gisangyaw. Ang nagasaulog o sa nagasaulog kita niining Ash Wednesday atong susihon, lantawon o tukion ang atong kaugalingon o maghinulsol sa atong mga sala. Ash Wednesday, nagpahinumdom ka nato at kita gikan sa abog o sa abog usab kita mupauli. Amen. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. Let us now prepare our offerings.
Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above the heavenly host. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. Loving and merciful God, we offer these gifts in gratitude for all the ways in which you have blessed our lives. We offer these gifts to remember that you are the source of our joy and life. With these gifts, we commit ourselves to serve you and to work for mission in this world. Bless these gifts that they might be used in ministries of restoration and reconciliation. Amen. Magampo ta. May gugmaon og balaan na mong nga Dios. Salamat Ginoo sa panimbahon. Salamat sa imong mga pulong nga nagmatuod kung kinsa ug unsa kami. Kung kinsa ug unsa usab ikaw o Dios diha sa among kinabuhi. Salamat Ginoo. Kataliwala ni anang tanan ikaw naghatag na mong paglahom. Pinaagi sa grasya ni Ginoong Hesukristo. Ania kami o Dios, natapos man ang among pagsimba ug mapadayon kami sa among pag-alagad o sa amo ang pagbuhat sa tahas nga imong gisangon kanamo uban ang pagpasalamat. Ania kami Ginoo nagatugyan sa among kaugalingon. Gamita kami o Dios, panalangini kami ug bubuhi kami kanunay sa imong grasya. Aron sa ingon Ginoo sa among pagbuhat makahimo kami nga subay gayud sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong proteksyon o sa imuhang panabang sa kanunay. Giyahi kami sa dalan nga among pagalakwan ug tudloi kami o Dios. Amahan na mulangit nun among ginasalig ginatugyan diha kanimo ang tanan. Pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. O karon panalanginan o bantayan kamo sa Ginoo. Magmaluluyon o magmahinatagon siya kaninyo. Ug hatagan kamo sa atong Dios Amahan, Anak o Espiritu Santo, sa gugma, kaluoy, grasya o panalangin. Pinaagi sa ngalan samahan, Anak o Espiritu Santo. Amen o Amen. As we live
sacred place. May heaven's light be on each face. May every heart be filled and let us share God's love, share God's love.